Dahil worried kay ko ano mong amahan. Ganina ragid kay na siya sa kwarto. Ambot lang kung nag-unsa na. Ha? Dede, pagdali kayo ha, kaya mga ano mo, ano di ba bugnan ni sabaw? Ayaw na po ang dayo ni Dad. Ayaw huwata nga mahimo ng depression. Fight for it. Maglisod ko nun. God knows how I tried. Pero bisag unsaon ako. Everything here in this house reminds me of your mother. Hindi pa ko kadawat. No matter how I try, but deep inside, here, painful. Painful. Abot usahan na lang na ako ni. It may take forever for me to accept that your mom is gone. And now that she's gone, I don't know. Sometimes I wish may pagbukuyog na lang ko niya. Daddy, please. Ayaw pag-iana. Ikaw man tayo magpakitag ligon. Maunsa na malang ko. Ako. Wabago ko nawadidan. Nawadaan sa gumami. Nya karon siya ipakita. Unsa man. Mawa na sa kanako. Please, Dad, be strong. Naapa ko. Dad, parehas matanawanan. Parehas na gibiyaan ni Mami. Pero sakit man. Akong giignan akong kagalingon. Naginahanan strong ko para nimo. Pero maingana ka. Asa mo kumukuha? Daddy, please. Nawato na ako. Wala na si Mami. Magpuyot ang agitang duha. I need you to be strong, Dad. Please. Be strong for me. How I wish pareha ko ni mo kalikon, anak. I wish I have your strength. Nakibaw ko. Kaya ni mo, Dad. Kaya din natong duha. And then one day, as we look back, igo na lang ito mo pahiyom. Kaya ito nakita nga ang tanang nahitabo. Nakapastrong na to. Okay?